Ligit. Dili kayo, dili halang ilang dagat diri pero nice liguan. Limpyo. Dili halang ang dagat. Mita oy. Oy mong bugkot. Suot na ta kay di ta kita. Kabon ko nila nga bata. Kana. Taga-sabang May balik lagi siya kanya sa mga cellphone. cellphone. Kadiri naman sila. Diba nila ko na siya dinaan niya sa pagdala ng sunod ta. Kaman ang kauban natin nila ng mga bata, kita o warta ba? 1-3. Pero mga basahay, kagisip ng mga daw sa gisip at mga gamay. Nya, balik lagi to siya palayo na o. Ang cellphone kay balisan niya kay sundan man ta pag lakaw niya nga tungod sa cellphone kay naa ta to ni balik siya. Na totoo. Ito. Kadto nga mga bata, mga kainday pangs. Motong layo naman to naman siya mga kauban ganina daghan man na sila. Di balik dito sa among gikaliguan kay ang cellphone siguro nakabutang din ng askahoy. Pag ligo-ligo siya dagat tungod namo tindog din siya paingon sa cellphone niya ka nagsunod ni tanaw niya nga naa nami balik ta siya sa agi. Ano ang dagat sa Liamda daghan man ni dagat mga views diri latay-latay na to sa tulay. Ito yung mga bata ligo sa
tulay. Ngambak sila. Di kayo maklaro, Pangs? Ako yaw man nila nga manglukso kay agi pa mas ilalom.